Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sa to, misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kasakit o kalipay. Sa kalipay usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Murag nagsadya ba? Trompetahan gyud tungod kay nibalik na siya. Kanabitang mutan-aw ta og teleserye nga salida nya ato yung nasunod ang kada yugto nya nakita nato nga ang bida gidaog-daog niya gipaantos og maayo hangtod gyud nga nilampo siya o napamatud-an gyud nga siya di ay maoy labing importanteng tao nya mangayo dayog pasaylo tong nagdaog-daog. Unsay imong bation? Makahilak sa kalipay, no? Sige, di man kayo mo kakawag teleserye. Ari na lang tas estudyante. Imong anak, porting kugihana, nya hapit mo way kwarta, hapit sa siya way kaon, o nya maglakaw lang in taon, og mo eskwela, magsuga lang kandila, kaon lang usahay, sudan, luya og asin, o nya pag-abot na sa graduation, summa cum laude, inigpaso, unsay batios ginikanan nga nakauban gid siya sa paningkamot siyang anak. Samtang magsabong sa medalya, siging to ang luha sa kalipay. Lingiyay mong tupad. Ing nalipay ka nga nisaka si Kristos langit. Mura lagwa. Nga naman, wa man gud ta makakuyog na ni Kristo. Dili parihas mga apostoles matud pa diri sa atong ebanghelyo na mauli sila nga malipayon kaayo. Kaya nga naman, kuyog man sila ni Kristo sa iyang pagsangyaw, sa iyang pagantos, sa ilang mga kalisod, hangtod na gitong gilansang siya sa cross o nabanhaw 40 ka adlaw gasigi pa siya tuyok-tuyok sa kalibutan, naghimog mga pagsangyaw o mga milagro, naghisgutan diri sa atong unang pagbasa. Pagsaka ni Kristos langit nga madaugo na nag-awit o nagmauli silang malipayon kaayo. Kana bitang mahimotang mga saksi. Matud pa ni Hesus, kamo mga saksi sa akong pag-antos o sa akong kamatayon o pagkabanhaw. Nakaroon, unsaon man nato pagsaksi, aron sa ta makasinati sa samang kalipay, ang gibuhat sa atong mga santos, sama ni San Vicente Ferrer, San Roque, nilang San Francisco, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, Mother Teresa, San Fernando el Rey, San Narciso, kinsa pa ni dining uban, San Skutkot, San Juan Bosco. Kana pulos pod na sila karon nagmalipayon. Nganuman kay ilang gipuy-an ang pagsangyaw, ang pagsaksi sa pagantos, nagantos pod sila, ang uban sa nila gipatay, pinaagig martyrdom. Ila sa nanggi puy-an. Pasabot di ay karong panahon na kay wa na mas Kristo, mga 2,000 years naman tong ning saka siya sa langit. Karong panahon na ang challenge na nato aron sa tamalipay, kinahanglan puy-an nato ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo og sa mga apostoles og sa mga santos. Andam sa tang magantos unya magsangyaw sa pulong sa Ginoo, ubanan og milagro. Ubanan magitog milagro. Sige, lingiyay mong tupad. Ing naandam kang magantos, andam na kang magantos, wa mangani mo muantos og lingi sa imong tupad. Lingi-lingi asad ba? Antusa lang gud ako, di ba? Man kung wa ka kauyon sa naong ana, antusa. Antusa, ana. Og mao nay hinungdan nga mahimotang malipayon. Unya
ubanan ginagahom. Muna ningon si San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, mga igsuon ng hinaot ko nga masayran ninyo unsa kadako ang gahom nga gihatag sa Dios kanato, maora ning gahuma ang nagbanhaw ni Kristo o nagpalingkod niya sa tuo sa amahan. Muna ang mga santo sa amang San Vicente Ferrer nakahimo sa daghang milagro. Si San Roque daghang milagro. Si Pedro Calungsod nakahimo sa mga milagro. Way santos nga way gihimong milagro. Lain na sang lingi sa imong tupad. Na pila na ka milagro imong nahimo. Pangutan na ba? Imong tupad. Na pila na. Uy, maghimo sa tag milagro Di ta kay magsigig pangitag milagro hangtod mo. Makuha na lang nung taan ng tuo-tuo. Hain ganito yung nagmilagro, magpunsisok din ta dito. Nalimot nga kita sa diay, naa di ay tay gahom nga gihatag equal tang tanan. Kamao sa tang muhimog milagro. Nganong magsige man kadto dito anang naay nagmilagro? Tuo-tuo na nang imo. Di ba? Pag milagro diha. Ay, tudluan ta mo milagro unsa man? Okay mo dili? Sige, mahisgot lang kog pipila ka milagro. Pananglitan, ikaw ron, asawa, porte ni mong yaw-yawana. Nya karon, moingon ka mo, sunod na kos Ginoo, og ni Mama Mary, din agyo ko magyaw-yaw. Tanawa, ikaw ugma, moingon na imong bana, nagmilagrong animal ay. Wa man nagtingog. Ana. Nya ikaw bana, sugarol kay kastanan, palainom kay kastanan, himabay pagyud kaayo. Nya karon kay nakaamgo na kain ka magantos ko antoson ko ni muli kurog sayo, di ko manugal, dili ko moinom, nya ihatag ko ning tanan akong kita ngadto sa akong asawa, inigtuno lagi nimo moingon na imong asawa, nagmilagro ring buang ay. Ana, di ba? Kanindot ana. Di na milagro. Milagro, pero di giagian nimong pagantos. Ikaw ron anak, porting tapulana, ang imong ginikanan, magsigil na, ikang tapulana ka, ikang buanga ka, ikang buanga ka, ikang bugua ka. Nya karon nakaamgo ka, moingon ka, karon sugod karon Lord, antuso na nako ang pagtuon, antuso nako ang pagpanglimpyo, antuso nako ang pagpanglaba. Di na ko maghuwat nga yaw-yawa nilang mamagpapa, hunongon ko ning pagsigig cellphone, pagsigig computer, akong sakripisyohan kini. Tanawa, di ba igpanglaban nimo maghinunghungay na imong papagmama. Unsay magikaon ang buang nagmilagro man. Nagmilagro mang nang hugas plato, nagmilagro mang nang labang. Nya kanta-kanta pa ka dito, give thanks. Ana ba? Ang animal, ana. Nganlan kag animal pero lipay na sila. Ngano man nagmilagro. Para karon daghan pa kay tag slat nga wa mahalin. Pila pa ko ni 16,485 ang atong GHDP. Unya 2,501 ang atong SBF DAG, tag 500 ang usa katong GHDP tag 100. Naguol biya ko ani kay katapusan na larong adlaw nga mo announce ko ani ugma mularga na ko ngadto sa Amerika for 1 month vacation. Di na ko magyaw-yaw ani, nya wa pa man mahurot. Di goal. Pero basin pa di ay kamo karon online o kamo ni ang niadinhi moingon mo antos bata paliton ba din natog hurot ang kuan ni Father. Tanawa before ko mulakaw ugma moingon ko ala nagmilagro da. Di ba? Pero mulakaw ra mo ngadto mura lagwa. Mga buangon mo. Bitaw inana ba? Ako bitaw, kita bitaw dinhi tungod sa atong pagsigig inantusay. Sige tag-antos, hinay-hinay palit og slat. Kini biya atong pag-antos siging palit og slat, labi na ninyong sigig balik-balik og palit og slat. Nakahimo biya tag milagro. Kanilang nahitabo sa atong parokya, sa mga taga dinhi ba, kamong nagpuyo dinhi, unsay tawag ninyo ani rong nahitabo sa atong parokya? Kaingon jud kang milagro, no? Awa mo kaingon. Di mo taga dinhi. Kanang Kapilinya de Fatima,
Pagsugod na to, suportaan na, ako lang ning i-review para di mo kalimot, August 8, 2021, nagsugod ta og palit og slot. Pagka October 2, 2021, na-raise na nato ang 30 million, mo nang natukod siya. Di na milagro. Pero atong giantusan, atong gisakripisyuhan. Karon indot na kayo dito, Pilgrim Center na siya. Dako ng milagro Kining ato din nakatukod tag kumbinto, naapagay elevator, usahay mo, honong lang usahay. Pero, okay na kayo na siya. Sige na magsakay-sakay diya. O niya, nindot pa kayo atong kumbinto, murag 3-star o 4-star hotel. Dako na kayo ng milagruha Pero naapabayay mga 60 million atong utang. Ang sama na, lisod bayran o sayon? Lisod. Porting lisora. Mabita na karon, ni-request ko nga ma-extend ko diri. Wala pa may reply niya. Karon man ko nung mga tunga-tunga aning buwana, mahibaw na ang among bagong assignment. Doon na tayo request dito nga ma-extend ta kay ato yaponing sakripisyohan ang pagbayad aning mga 60 million nga bayronon o niya di ta ko gusto nga ipasa ni ngadto sa mupuli nako nga pari dinhi. Pero balhinon gyud ko kay mao gyud desisyon sa atong labaw, abasin pa sa di ay magmilagro sa dang sunod nga pari. Di ba? Iya sa nang mabayran ang 60. Pero ibalik na nga rin ako nya extendan ta diri mga pila ka tuig ato ra gyud na siyang masulbad. Kay naanad naman ta kamo og ako naanad naman taning atong sakripisyo, di ba? Ikaw na be, lingi ako no imong tupad. Ing na magmilagro ba taron? Ing na ba? Ing na napamaginay slot diha. Milagro ba ta? Inyo nang ihatag tanan ninyo rong kwarta day, palit ninyo og slot dito. Iniguli ninyo sa inyo maglakaw na lang mo, hasta inyong sakyanan, inyong ibaligya, nya ipalit ninyo diag slot. Maglisod na mo, wala mo'y sakyanan, sakay nila mo habal-habal. Mo na gitawag ni Kristo nga nag-antos ko aron maluwas. Og mao na pinakadakong milagro nagihimo ni Jesus. Nag-antos siya aron dunay kaluwasan. Kanindot unta ang ato bang mga politicians ba? Moingon sila, ato bang tistingan, di kita mamalit og mga butante, din ata manghatag og kwarta panahos eleksyon. Ana ba? Di ba? Makaingon kita, hala, nagmilagro lagi ron, way nang hatag. No. Or atong balihon, kitang tanang butante, moingon ta, di ba ta manawat, aron mauwaw na sila. Di ta manawat. Di, makaingon ka na sila, hala, nagmilagro, wa may nilinya. Mauwaw. Nya, inig panghatag, manghagad nila, di ay panghatag. Ay lang sir, ay lang ma'am. Kay, di lang sa miyana, pili lang mi sa tinarong, astang ninduta kas Pilipinas, no? Kay kana manggong manghatag, ila masanang bawion, mura man sila mga kapitalista, nai-invest, doon ay bawion. Nya kunwa sila gi-invest, unsa may bawion, nya kita sad, og doon ay gihatag, mura sa tag doon ay utang kabubuton, nya di ra ba na ni si sarili nga gikan nila ang tanan, narabay uban na sad, kinawat sad. Ba, magbago ta ba? Murag milagro. Or, og magbinuang ta, dawato ni mo itong gipanghatag, kanya ato kabutar spikas. Sawa manghatag, ang mabutar kaning nang hatag, nga mamawi man na, katong wa manghatag, ngo'y butari, aron makaingon sila, animal. Di, sana ni mo, anong nang hatag ka? May pag nag-antos ka diha, aron magmilagro ka. Nya doon na gid sila'y katungod nga mubutang din anang dagko kaing tarpulin. Daghang salamat sa inyong paghigugma og suporta nako. Kay kung nanghatag na sila, nanghatag unya nakalingkod karon, unsa may resulta? Wa sila'y angayan, di sila angayan nga magbutang anang salamat sa inyong gugma og suporta. Nganuman nadama na sa imong padangog. Imo man ang gipalit ang ilang gugma og suporta. So congratulations sa mga nidaog karon nga wa manghatag.
Ang mga nanghatag, pag milagro na mo sunod eleksyon, ayaw na mo panghatag, respetuhi ang konsensya sa atong mga Filipinos nga butante. Way laing sikreto aron ta mulampos, pinaagi ra gyud sa pagsunod sa Dios nung kinaiya. Mag-antusay ta, dili ta nato haylo-hayloon ang mga kwarta o mga rewards aron lang kunuhay malipay ang tao. Ang tinuod nga kalipay naa sa atong pagsunod sa Ginoo. Mag-antos ta para sa kaluwasan, muantos ta para sa kalambuan natong tanan. Ug mosaka tas langit dungan tang tanan, pilgrims of hope, di ba? Mao man na siya. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na promise. Ing na ba? Na promise. Din adyo ko mudawat sunod eleksyon.